Mangga pa imo guys, karabi dyan nagbuli-buli dyan kaayo namin siya kanon. Gusto ka mangayo? Pagtanong. Siya ang garama kayo ng pagtanong, meron pag iyang kagalingong mangga. Hilingan na rabad dyan po niya ha. So for today's video guys, ubanin na po kunin nyo kung ahata pa doon karon for today's video. So karon dahil guys is naay liga sa Candijay, so nakalimot ko atong barangay. So before ta magbiyahe or nibiyahe naman tayo napita. So nagpasalamat na ko ni Louie Halo gag-invite ta. So kauban ta ni Louie Halo. Salamat nimo sir. Huy, unsa ka gold ere. Bitaw salamat kayo nimo Louie gag-invite mi nimo. So karon nagbiyahe na ta and then nata sa Pasko so nagwait ta sa tong kauban kay of course atong mga kauban is mga langayan kaayo. Lami puspusan mura unsa ka gold. Pweh, ireng. So shout out ko na si Louie guys ito naka-check og blue and then karon taod-taod guys is nang larga naglarga na jud mi ay napita kay na naman tong kauban so kumpleto nami. So I hope ang among biyahe is kuan ra kanang naay padayon ra gihapon among biyahe walay mga kakuli ang mahitabo. Huy. So nagpasalamat po ko ni Arte Mio no Wiz kay of course ni participate siya nga atong sakjan siya ang iyang motor dili siya. Lain ra magunahon na kag sakyan na gali. Of course lang kikuan guys lang giklaro ninyo ba. So nakita na po na ako guys sad to see guys si balita man ni sa radyo or sa TV ang panorami. Pero ting luhaga pug video of course guys ang luhaga pug video guys kay ngano ang danay gurod-gurod mura pug naong sa ang kauban. Huy. Unja guys so karon nata sa lungsodaan sa Candijay. Aras ka energetic nga to ang voice over karon for today's video kay of course this is my first time. Among first time diyan. First time namo ni guys nga mudayo jud guys sa Balibo. I'm so excited kung kisa among makontra kay ingon sila guys Candijay raman daw sila dito dapita pod pero kami radyo ang Dayo. So I'm so excited. So magpray ko guys nga unta kaming tanan na ami duwa of course na may mga depensa. Kayo no guys init kaayo of course nga unta na ami duwa of course kapoy pa magbiyahe guys layo po ni kaayo. Unya pagkataod-taod ana ay of course abot nami guys so ang giuna dayong duwa guys ang mga girls so ang mga boys later na daw. Pero okay ra gihapon oy mag-uwat jud mi. So shout out dai ko daning dapita sa mga SK chairman sa mga officials diri sa Candijay. So wala ko kabawog unsa tong pangan sa ilang barangay oy. Akong hunahon-hunahon ng ilang barangay bi. So kani nga video guys is awarding na ni siya. So mao ni sila ang second place kani sila. So before ta mo proceed sa tong program, huy, aras ka program. Bitaw oy, shout out dai ko sa barangay nakanahon ako guys. Naka-remember jud ko sa barangay Cambane. Salamat kayo sa mga official sa nagpakaon namo. And then mo ni guys ang championship. So championship jud mo. So thank you Lord, thank you G kay championship jud mi. So ni siya so salamat ko ni tata sa akong mga kauban kay ni participate jud mi tanan. So nami may sayo pero lumalaban gihapon kami. Ningon ko ni 4D nga 4D okay ra na ako'y bawi. Pues maunang babawi ako. So ilasaka lang ang bula ako ray bahala unsa pa ng klarong set basta ako ray mo adjust kay bright bay apog ko. Huy! So humanda sila mo na ni ato ang bawi ron. Pues ang slow motion no. Pak! Kasaraman mo. Huy, aras ka hambugera. And dapita guys, crucial na jud ni kaayo kay ngano last point na lang jud mi match point na mi nga mo champion na jud mi ang dapita. So among paningkamutan ni dapita kay of course go Joey. So ato Joey hata guys, mo na ni pak Pax, of course, champion me. We are happy. Yay! This is my first time, jud guys, and champion me ang dapita. Pero ting, lipayas mga bayot buang ireng. Ang atong final MVP guys, si Joey Gulosino. So salamat ka nimo na. Hindi pagkaman na guys, sa picture taking. Hindi pagkaman, gi-invite me sa kagawad sa Cambane nga pakanoon me. And then, before mag-end tong videos, ako nagpasalamat sa Barangay Cambane ug sa Candijay sa mga kauban. So thank you G. So amping ta kanunay.